Day! Imbi ng mga uga nga kuan bunot. Dali, kay asol ka daw. Imbi ng mga uga! So guys, dadoon nato ni kaning lubi ngadto sa tapahan. Layo kayo. Mura abton patag 20 minutes so sa tamad umabot og tapahan. Pero pait lang, pero okay lang. Okay, let's go. Wag patagalin pa. Woo! Pait. Woo! What's up mga kagwapo? So guys, ato aning sindihan ng atong kupras. So, muna ga. Di na ang sister da nagpile. Dinuwa pa ko na haman og bunot. Na, bus, pababaw. Na guys, pag di na haman og bunot. Datay krudo. Krudo o puspuro para dali ra mahaling. Kay uwan-uwan ron guys, so marag na di bagyo kusog di buwan. Hindi na among isugnod bunot. Da bunot. Naga bunot. Ano na lamang masindihan ba? Kaya unja. Kaurog ba? Malugit man eh. Gandagahan ko din ba? Muso na tagbangan. Guys, direta muso tas ilaw. Mato ng sindihan. Mga bababot. Yan. Muso tas ilaw. Sugnod na to eh. Kanang bunot. Sindil lang tanim jaguan. Nanata sa ilawom guys, magsindi na ta. Kudyo ka do uwan ka do ba? Na magsindi na buhat mo ilawom. Uwan ka do. Day! Imbi ng mga uga nga kuan bunot. Dali, kay asol ka daw. Imbi ng mga uga! Kakaling nagjuta guys. So abi nagjugdi na makahaling kay kuan basa. Uwan ka kusog. Da. Natas ilawom sa tapahan ha. So lisod ka daw. Majuga nakahaling na ta guys oh. Pading kamutan ka din ba? Parang suga puguan. So guys, nakasindi na ta katong kupras. Bisan uwan, abinawag kan ba? Dili mahaling nga natungan kay basa ang bunot. Pero okay lang nakakusog na og siga. Murag lain ng lawas ron sit unon, murag halang tanon. Kay basa na jud kayo. Basa. Ang kaban ng manghod, basa na ron. Hat na mahuman na ni. Sabot na kayo bagyo na ugma. Muna nga gisindihan na mo karon. Naka-ugma din namin kasindi. Din kung lugay ni sindihan ng kuprasa, madaot man, malata. Muna karon nga sindihan naman eh. Naguntahan lang, bisag uwan. Naman. Fight lang guys. Bisag, kailan tanaw na. Sipon na galit ko. Parang kuha na sa ilawom. Aso. So guys, lugito na galit na itong kupras karon. Naagwantahan lamang kasi nga itong pagsindi nga bisag uwan kay ugma murag kusog-kusog natin na yung uwan kay bagjuhon man murag matay yung balita mo ni za. So ugma lugit na gud ni ugma. Agwantahan lamang bisag luja atong lawas murag hilantan mo sipuno ng guzid ko sus. Pero laban lang kay ano humanan eh baligja ani karon nga wa na kajoy uwan mas binta-bintahan na ron ni guys. Mas nindot ni lugiton kay hingkang ana hingani para di kon sakit inig lugit mo tinga to nga lindot to paglugit ba kay kang aka ba si guys maura to kay wa na gitugnaw nako tugnaw na tong tinaguan ani kay ganinartan sig uwan o sa kadlaw yung sinindihan na to ani na ugma sige. What's up mga kagwapo? So guys nagdala na ta og kuan sako kay manglugit na ta. Maglugit na ta sa atong kupras.
ako ra jud usa karon maglugit da. Hapunan jud ta ni lumugit dagan-dagan ra ba de. Hello, what's up mga kagwapo. So naglugit ta karong adlaw. Then hapit na nahuman, so mo na lang jud ni tiwason. Then akong kauban akong papa. Then mo na yung gamiton guys, ni lugit So ugaw na sa akong kamot. Pero okay lang. Then kauman na manguli na may kay gutom na guys. Mo na isa aning magkupras, maglugit. Mo na gilahi ang mga luto o mga hilaw. Ang mga hilaw may ibilin kay mo na tak-angon na jagbalik, luto na pagbalik. Kay kung hilaw ibaligja, di man pwede. Dakog talha. Tag-ija. So kalipay ang mo palit. Kaya dakog talha daw. So guys, magtuan sa me. Magtiwas og lugit. So guys, naman na kasi taglugit, mo na kasi na. Din ang guban ang luto, igilahi na gisudyog sako. Kwarta na. Kasi ito guys, mo na sa luto na kayo. So ready na ibaligja. So medyo kay gitabangan ko sa papa nga naglugit. Mo nang nahuman karon na sindihan ni ron para maluto na ni. Kasag sindi na luto na. So kaman ni baligja na ni guys. Muna siya panood sa akong mga luto ni. Ngani magkupras guys. Di jud lalim ni ngani. Okay ra man tang kan. Kana namang gusto magsaka, hakot, mo hago. So ato sa ning sindihan. Sumusoda buko na sulaw. Yan guys, nakasindi na gid sa atong kupras. Ay ka mahuman luto na igma. Kung medyo kay gitabangan ko sum papa, ug lugit karon kung ako raw sado so dito ni mahuman ko ako ray usa magaan kay daghan man. Ang uban mga luto gisudog sako na ready na ibalik sa guys, kwarta na kadto. Then ang uban ang isugnod sa bunot. Then bagol sa ang uban ay uling man. Kwarta na kadto. Sige lamang paningkamutan hapit nagsimahuman na once nga hilaw pa puti pagkaso ilan ka na puti ano hugaw na kan guys sagdi lamang kaugaw basta hindi puli na kwarta man sagdi lamang agwantahan sa laman ni luto ng kupras na to guys. So kwarta na kayo susod na laman ni susod So guys, tad-tad ta sa atong kopras. Hapit na tanahaman og tad-tad guys. Then ang tulo ka tower nga kopras gidana sa baybay para mabaligyan una. Din ito hapit na po ni mahuman. So dapay mga limaon pa ni kuan tower sako 5 ka sako. So ingani nga dito kapoy na bisag kuan pipe lang. Hugaw-hugaw na tong kamot pero okay lang kay kwarta man. Ingani nga jud nga trabaho sa bukid. Di lalim. At nga anig kanay nga dakog presyo sa kuan kupras. Kalingawan lang ba. Samtang pandemya karon sa trabaho sa bukid kupras. Kung makita ni so inegosyo ni na ning kuan. Kini kita ni sa kupras inegosyo ni na kuan sa mga motor. Nagkontag tukod tag shop kay lalo na nga ladyo tag kuan nasod. Ito nga, para manigwan sa mga pisa. Dali na tayo makakawag pisa. Puhon lang nga, mga kabuds. Mga limaon pa ni. So, hapit na ni mahumanog tad-tad. Tiwaso na naman ni naho ni kay paraon dya. Para ni. Deliver na. Mga limaon pa ni. Kay, agwantahan naman ni, bisa gutom na ba. Kahit lang mga kabuds, inga na hugaw na kadyo. Bahala na, basag, kung naman mo, kwarta man po. Halag magkaugaw-ugaw basta anang kwarta man sinamapas mo basta maniguro lamang kuan kauman ni kupras ani tamna ni kuan mga lubi di mga abaka dugna ni daghan man ning kuan sus daghan pa jud tamnanan kuan pagod ni
7 hektarya nga kalubinan. Din ako ray laki, so ako ray may laki sa kung pat may kabuok, tulak kabuk badji, ako ray laki. Muna nga usaon taman. Dahil mo sunod. Hindi sila nga tamnan lang mga para kanan, madugnan. Samtang magdako ta, magdako po datong tanom, mga lubi. So guys, tiwason sa na og kuan. Tad-tad paranza baligja na, udto na kaso. Murag alas 12 na so, gutom na. Kay gutom na si kaso, ganina ra sa kubuntag dire, tinadtaray, manodog sa ako ra man jud usa. Then first time yun na ako ra usa nga magkuan, din ang uban ang gisulan rang uban panaka, din pangtapok din hakot sa mga kuan, mga binatak na mga lubi. Ako na hakot padung nga sa kuan, tapahan. Kaya lang. Nga init, salamat ganin kay init. Itong pagsindi nga re uwan kayo, daghay lamok. So nga na madyo na lagi. Ano mga kinabuhi sa trabaho sa bukid. Nga ilalim sa atong trabaho sa atong papa, diri man ta nagdako. Mo man man gipanagabian sa una. Mo na nga sundo na tong sa kon sa ipak sa tong mga amahan. Kay dagan sila salamat ganita kay na sila mga yuta. Mo to nga atong sundon ba, panamnan mga baka, mga kalubinan. Mga 7 hektarya ta ning mga mga yuta ni papa. Mo nga panamnan jud samtang kuan lagi. Mo tanom ta, mudako din parung naman ko tiguang para na natay mo abot ba pohon para natay makat-on sa sunod pohon. Sige, suwa na patagal pa kay gutom na. Pak.